Daghang kakulian nga nalilian ang Hunta Provincial sa financial status sa lalawigan sa Subo, hinungdan nga ilang investigaron ang miaging administrasyon. King Perez, Suginlimi. Sama sa baruganan ni Governor Junjun Davide, puyon sa si Bukal Gigi Sanchez Zabaliero nga dili bayran ng tanang kontraktor subos sa miaging administrasyon. Sa kapin 607 milyones pesos nga utang sa Kapitolyo, kapin 88 milyones pesos mao'y mahimo ng bayran. Apan subay sa COA report ni atong Setyembre 2012, matod ni Sanchez nakalatid nga mga kontrata wa na aprubahan sa Provincial Board. Usa ka gikinahanglan aron magahinan og pondo ang mga kontrata, hinungdan nga dili kini mahimong ma-ratify sa bagong Hunta Provincial. And to begin with, Sad, the contracts were not reviewed from the time they were signed. So if ever there was overpricing, and if we ratified the contract which was overpriced, there's some, I'm afraid there will be some issues that we might face later on. So muna, kini sa hinungdan kung nganong midangop si Sanchez sa Commission on Audit aron mahatagan og tubag kon mahimo pang mabayaran ang mga utang ug uban pang questionableng transaksyon ubos sa miaging pamunuan. Labaw pa nga ang ubang contractors nalambigit sa mga kontrobersyal nga transaksyon sa kanhi gobernador. Usa niini ang Supreme ABS Construction, ang contractor sa Danao Provincial Hospital nga mausab ang gikuhang contractor sa backfilling sa Balili Properties nga mao'y hinungdan sa pagsuspenso sa kanhi gobernador. Subay sa pag-review ni Sanchez sa kahimtang sa pinansyal sa Kapitolyo sa miaging administrasyon, nasayran nga mas dako pa ang liability sa Kapitolyo kung itandi sa cash reserves ini sa matag tuig. Ana sa kapin 1.6 bilyones pesos ang cash reserve sa Kapitolyo bago nga misud si Garcia isip gobernadora. Sa tuig 2012, dunay 158 million pesos nga cash reserve sa probinsya sa wa pamibiya sa katungdanan ng kanhi gobernador. Duna sab ni 557 million pesos nga liability ang Kapitolyo sa maong tuig. Nasayran sad nga dunay negative 67% cash deficiency ang general fund sa Kapitolyo, samtang laing negative 74% cash deficiency sa development fund. Mao nga matod ni Sanchez nga mula na pa og taas nga panahon usa mabalik sa normal ang financial status sa Kapitolyo. So in a way, the previous administration was operating in deficit. Duha ka tuig pang the deficit, 2011 and 2012. Nunod sa desisyon sa mga tigduma sa Kapitolyo nga dili mo bayad sa mga contractors, gipasabot ni Sanchez nga wala sila na mulitika og igo lang nga mibuhat sila mga katungdanan sa pagsiguro nga walay problema ang financial status sa Kapitolyo. The administration of Governor Junjun inherited all these deficits, all these payables, nga wala dito funding before. So we are King Perez, News 4. Mga kadi sa Cebu Country Club nagwelga human sila nagdumili pagpirma sa kontrata o accreditation. Ang mga kadi nga mihangyo sa management nga respetaran ang ilang pagtukod sa usa ka organisasyon nga gipaluyuhan og tukod sa usa ka labor union. Jinky Bargio, Suginlimi. Alas 2 kaganyang kadlawon gibukhad kining pagpadayag sa protesta sa kaping usa ka gatos ka mga golf caddies at tubangan sa Cebu Country Club sa Barangay Kasambagan, Dakbayan sa Subo. Sugod niya itong Enero 6, gidid-an na sila sa pag-report sa management, human sila nagtukod og organisasyon ubos sa Alo TUCP sa hinapos labahin sa miaging tuig. Ang management sa golf course nihulma sa usa ka accreditation sa mga kadi. Sila gipapirma sa usa ka kontrata nga magsugod karong bulana ug matapos sa buwan sa Disyembre. Lapit pagkasulti, sila ray nagpadako ini kami ang among gibuhat ini association naman ta pero gilain man nagsabot. So kalit lang sila buhat og accreditation para sa mga kadis, and then kana nakabutan nito nga starting January 2014 until December 31, 2014. So wa mi mo pirma ana kay nahog ni contractual anong itabuha. Apan giklaro sa Legal Counsel sa Cebu Country Club nga wa sila itulubagon sa mga kadi nga nagpiket at tubangan sa golf club tungod kay di nila kini mga empleyado. Gipasabot ni Attorney Julius Neri nga ang golf players ra ang mahog nga direkta nga amo sa mga kadi tungod kay sila sab ang nagsweldo kanila. In that accreditation, what is required is
that they should present their medical certificate and an NBI clearance. And we did that because we also have to protect the golfers that all the caddies are healthy and do not carry contagious disease like tuberculosis or what. Ang matag kadi mukita og 400 pesos nga ihatag sa muduwa og golf sulod sa Cebu Country Club. Sila nanawagan nga respetaran sa management ang pag-organize sa ilang kaugalingon. Ang panawagan nini nga, naginaot nga, gamay na kami gipangayo. Ang amo lang nga, di mi papirmahan na itong 1-year contract. Pasudlong mi nga, mi pirmahan na itong 1-year contract. Kay, maroon na gipangayo niya, irespeto nila among grupo as a regular caddies of Cebu Country Club. Giauhag sila sa legal counsel sa golf club na magpa-accredit aron makapadayon sa pagserbisyo sa mga golf players. In other words, the ball is in their hands. If they apply for accreditation, we'll consider it. Any time from now until as long as we need caddies, as long as there are players who need caddies. Usa lang si Tatay Godwin sa kaping usa ka gatos na nagprotesta human nasagmuyo sa management sa Cebu Country Club. Ako inuundong, mahimo magmuunong ako kay ang akong mga anak, kaloyos Ginoo, nakalampos ng taon. Adunay nagpadayon nga golf competition sa Cebu Country Club apan bisan sa gihimo nga pagwelga sa uban, dunay kapin sa usa ka gatos ka mga kadi nga wa mikuyog sa piket. Ay, dili man gud mi empleyado diri, wa mi mahimo. Anytime man mi makatrabaho diri, basta di lang mi magbinuang. Jinky Bargil, News 5. Inanay na unyang masulbad ang problema sa kakuwang sa kuryente sa Sugbo kay dunay bagong source of energy ang tukuron dinhi. Dili sama sa naandang coal power plant, windmill mo'y pabarugon sa kabukiran sa dakbayan sa Cebu, Toledo ug lungsod sa Balamban. Gawas na makadugang na ni sa enerhiya, makatabang usab kini sa turismo. Ryan Sorote, Sugin Limi. Ang Amihan Energy Corporation may magpatukod sa mga windmill dinhi sa Sugbo aron madugangan ng supply sa kuryente sa lalawigan. Giulagwa sa kumpanya nga haumang Sugbo nga tukuran sa mga dagkong windmills kung itandi sa laing lugar sa Pilipinas din makagenerate kini og 200 megawatts inig sugod sa operasyon niini. But basically the natural formation, geological formation of Cebu leads it to be favorable to the acceptance of wind as a power generator. Nagkantida ng mga proyekto og dulan sa $200 million. Wa pa matino kung pila gyud ka windmills ang ilang matukod apan giingong ang matag usa niini makaproduce og 200 megawatts. Ibot nga maong mga windmill sa 200,000 hectares nga luna nagisawan sa Bare Sudlon 2, Cebu City, Toledo City ug lungsod sa Balamban. Gawas nga limpyo ang maong tinugdan sa enerhiya, makatabang sa pili sa turismo sama sa hitabo sa Ilocos. Ang maong mga windmill mao ngay labing una din sa Visayas. That will be developed. I forget, once the windmills are up, people are going to want to put restaurants there. They want to. It's happened in California. It's happened in Europe, in Spain. I've seen it. Gingong miabot og kapin 7 ka tuig ang gihimong pagtuon sa Sugbo aron masiguro nga mapusla ng mga proyekto. Kulit ani sa Bungi Windmill sa Ilocos na dunaray usa ka source sa hangin, ang windmill sa Sugbo mogamit sa hangin amihan o kabagat nga abunda dinhi. Sa gihimong pakisusi, moabot sa 18 hours ang hangin dinhi sa Sugbo matag adlaw. Gipanglantawan nga karong Disyembre mahuman ang proyekto ug mahimo na kining operational. Ryan Sorote, News 5. Gawas sa windmill farm, gihangup sab ni Governor Junjun Davide ang laing renewable energy nga paluyuhan sa Japan International Cooperation Agency. Nagtuo ang gobernador nga dakong tabang ang maong mga kalambuan sa energy sector aron di na magsalig ang Sugbo sa ubang dapit. King Perez, Sugin Liming. Gawa sa pagbisita sa mga sakop sa Department of Energy kagahapon bahin sa mahimong tinugdan sa commercial oil sa lungsod sa Luginsan, patod ni Governor Junjun Davide nga dunay duha ka bagong kalambuan sa power sector nga gisugyot karon sa Kapitolyo. Lakip niini ang proposed na solar power houses sa mga bukirang bahin sa probinsya, pinaagi sa JICA kon Japan International Cooperation Agency ug ang 20,000 hectares nga windmill farm nga gi-endorse ni Davide kagahapon. Pila pa ng tunan, I asked for a study kung nanaw sila natunan yun. No? I also welcome that because maybe doon na tayo new source, an alternative source of power for na makatabay, especially sa mga mountain barangays na walay pag yun ma-energize.
Dugang sa gobernador nga dakong tabang sa kinaiyahan kung magmalampuso ng windmill project sa Amihan Energy Corporation. For here, kung madayon manggaling na, wapo na, tingali kay that's another source of power para sa ato, niya, limpyo ba? Gihangot ni Davide ang maong kalambuan aron dili na unya magsalig sa mga tinubdan sa enerhiya nga gikan pa sa laing probinsya. For instance, kung magsalig lang ta kanunay ining na kuninita sa katong sa Leyte o sa panang kuan ka ng oil sana coal plants or kanang ang nagpadaga nila of petroleum. King Perez, News 5. Uban masibya din sa Aksyon Bisaya kagahapon nga mopahigayon og lifestyle check ang Ombudsman for the Visayas kalabot sa mga police officers din sa Sugbo nga giyong tigdawatan og protektor sa mga drug lord o gambling financiers nakadawat og daghang death threats ang kauban natong si Jinky Baguio. Nunot ini andam muhatag og proteksyon ang kapulisan kang Baguio ingon man andam sa kuno silang mupailaw sa lifestyle check aron mapamatud ang gikan sa limpyong tinubdan ang ilang mga kabtangan. Andrea Patenia, Sukinlimi. Human migawas ang Aksyon Bisaya expose kagahapon kabahin sa pipila ka mga pulis sa Rehiyon 7 nga mga protectors sa mga drug lords o gambling operators. Mipahibaw ang mga opisyales sa kapulisan nga andam silang mupaubo sa usa ka lifestyle check aron mapamatud-an nga gikan sa limpyo nga tinubdan ang tanan nilang mga kabtangan. Matud pa, isip usa ka pampublikong opisyal, nasayod na sila nga binantayan ang tanan nilang lihok, apan wa kuno sila gitago ug gani, kanunay silang musumiter sa ilang Statement of Assets and Liabilities kung sal-en. You have to put that in the initial memo, and that's a way of exposing ourselves to the public public more lifestyle check to employees. So, anything having to do with the IR or other institutions. So, what is the problema sa mga? Ang parang ka na siya, ikaw wala ko kung may publicity pa ako ito, di ba? Si Police Senior Superintendent Armando Radok, hepe sa Regional Investigation and Detective Management Division sa PRO 7 miingon, na angay lang gyud imbestigahon ang mga alegasyon sa maniini. Matud niini nga di sila magduha-duha sa pagsilot sa bisan kinsang pulis nga masakpang protectors sa mga drug lords o gambling operators, ug dugang niini nga taktakon man gani nila kadtong adunay minor offenses nga mga pulis. The public know that the present leadership with our Chief PNP Police Director General Alan Lamadrid-Pusima, our Regional Director, will not be tolerating on these people who are protecting the civil activity. Dugang ni Radok, kanunay silang naningkamot nga mausab ang bati nga imahin sa publiko sa mga pulis. Sama sa resulta sa Global Corruption Barometer nga gipahigayon sa Anti-Corruption Watchdog Transparency International ni atong miaging tuig, diin migawas nga ang Philippine National Police mao'y labing korap na institusyon sa Pilipinas. Mao nga aron makuhag balik ang suporta ug pagsalig sa publiko ngadto kanila. Indog yung pamagi pag-gain sa support sa public is to provide an effective services. And what is that services? To enforcement, crime prevention, and public safety. Laing gipahibaw ni Radok nga andam silang mutabang sa pag-imbestigar kabahin sa mga death threats nga nadawat ni TV5 Cebu reporter Jinky Baguio nga maoy mi report sa maong PNP corruption expose ug kun mapamatud ang balido kini, di kuno sila magduha-duha sa paghatag og proteksyon kang Baguio. Andrea Patenia, News 5.